Upat ang patay samtang moabot sa unom ka mga tawo ang naangol human nasunog ug mibuto ang usa ka himuanan ug pabuto sa may Judas Belt, Barangay Babag 2, Lapu-Lapu City. Hangtod karon, padayon pang giimbestigahan sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District ang hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Ani ang report. Nadunggan ang kusog nga pag-ulbo sa mga residente ug mismong sa mga motorista nga miagi sa purok Judas Belt sa Barangay Babag sa Lapu-Lapu City kagahapon sa udto. Sa dihang napawong na ang kayo, upat ka mga nasunog nga mga patayng lawas ang nakaplagan sa naugdaw nga himuanan ug pabuto. Gila ang mga biktima nga sila si Chito Berdin, tag-iya sa himuanan ug pabuto, ug ang iyang anak nga si Gwendolyn Berdin Lucero ug lakip sa mga nakalas sila si Christian Monsanto ug RJ Escobia. Matod sa Lapu-Lapu City Police, posible nga na-trap ang mga biktima sa sulod sa nasunog nga pahimuanan ug pabuto. Base sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, duly licensed ang naasoyng himuanan ug pabuto, apan giimbestigahan pa kung nganong nahimutang kini haduol sa residential area. Daling gidala sa 12 nga hospital ang mga naangol sa sunog nga nakaangkon og 3rd-degree burn. Kini naglakip nila ni Rainier Berdin, 7 anyos, Julito Inok, 23 anyos, Jay Razonable, 20 anyos, ug Joanna Berdin, 37 anyos. Nakig-alayo na ang mga otoridad sa tanang tertiary hospital sa Metro Cebu aron masuta kung aduna pa bay lain nga manaangol atol sa maong insidente. Padayon pa usab nga giimbestigahan sa Lapu-Lapu City Fire District ang hinungdan sa kalit nga pag-ulbo. Base sa nakuha namo, nagsugod daw to sa ibabaw nga bahin, pwede daw kuno sa ilang gibuwad nga mga nahuman na, pwede sab kuno didto sab sa ilahang mga lugar nga ilahang mga gipang stakan. Pwede sab sa area nga didto sa gitang diin nila gistak ang ilahang mga materials nga para pasiga, para pabuto. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.